Ihok ang Ginoo ug siya maoy makigubat sa maong mga nasod. So sa ini kalalag tamanama mga sulod ko, no, impayumat tumatag sa bukatang kinabuhi, mga hulog gikan sa langit ang mga yelo, ice na durakol tag 50 kilos ka kabuhat. Ko nakasinatikit doon na ulog na ice, malilintok na sika. Pero sini katapusan kahampak, 50 kilos nagkaulog na ice na puun to langit. Kung kauluhan ki pakalawang kibuat tano, sumariyo makapuunan ta ice. Si ini kahampak kang kuat manamat katapusang mga adlaw. Nganong himuon man tungod kay nganuman maulagi sa atong gibasa kaganina tungod sa mga tao nga nagpadayon sa mga binuhatan nga wala gikahimot sa Ginoo. So mao nga mahitabo ni. Pero ang dasig sa atong kinabuhi sa dili pa kini mahitabo ang tanan, ikaw ug ako nga nagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo, awong kita manama. Tuan nata kang Jesus, kuyog nata kang Jesus sulod sa 1,000 ka tuig. Kauban nato si Jesus ni ana mga panahon. Unya, sa katapusang mga adlaw, uban ta kang Jesus nga makig-away, makigubat dinhi sa kalibutan, nga sulungon na ang Jerusalem, nga dunay gubat sa Megido, may tabo na ang kanang Armageddon, ikatulong gubat sa tibuok kalibutan. Ni ana mga panahon na, ikaw ug ako, uban na ta ni Jesus ni ana mga panahon na. Subusa, padayon sa pagpangalagad sa Ginoo tungod kay anuman, walay laing bugtong paglaom sa kinabuhi, na alamang kang Jesus Christ, ug naalamang sa Ginoo sa atong kahimtang karon, yes, normal na nga may tabo na, pero ayaw kabalaka kay uban nato ang Dios. Kauban nato ang Dios. Sumao kini ang mga pulong sa Ginoo, ikatulong tulog ka mga propesya, matud pa mga balang ug dulon talangas inik una, mga nagsakay og kabayo, unya ang katapusan salot hampak tatibo kalibutan, sumalot pad ta pinadayag 16, no, basa niyo si kaparag ka kanang nanganta. And then mga sulod si Zacarias nagmamikahi kahit chapter 14 verse 1 pondio to 3 basahon ta para to katapusan. Unya ang adlaw sa Ginoo moabot ug niadtong panahona sakmiton og bahin-bahinon ang inyong kabtangan diha sa inyong atubangan. Tigumon sa Ginoo ang tanang kanasuran batok sa Jerusalem ug mailog nila kini. Sakon nila ang inyong kabalayan ug panguhaon nila ang inyong kabtangan ug pangluguson ang mga babae. So sini kadtoy tabot sining katapos sa mga aldo kunto. Ang katunga sa mga lumulupyo sa Jerusalem ilang pamihagon apan ang uban mahibilin diha sa syudad. Unya mulihok ang Ginoo ug siya maoy makigubat sa maong mga nasod sama sa iyang gibuhat sa nangaging mga panahon.